aron mag-uban sila sa ilang buwat. Kada adlaw igpapahulay nakiglang tugi siya sulod sa sinagoga aron pagkapik sa mga Hudiyo ug sa mga Grego. Pag-abot ni Silas ug ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon pagwali sa maayong balita. Nga nagmatuod siya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Sa dihang misupak sila ug nagbiay kaniya, iyang giyabyab ang abog siyang bisti ug miingon, "Kung dili kamo maluwas, inyo kanang sayop. Wala ako'y labot, sukat karon mo ato ako sa dili mga Hudiyo." Busa iyang gibiyaan sila ug mipuyo siya sa balay sa usa ka dili mga Hudiyo kinganlag dito husto nga nagtuo sa Dios. Ang iyang balay dool sa sinagoga. Si Crispo ang pangulo sa sinagoga, mituo sa Ginoo. Lakip ang iyang pinamalay ug daghang taga-Korinto nakadungog sa maayong balita ug gibunyagan ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.